Hey, yeah, boob. Hi, kids. This is Teacher Des with my partner Jolabs, and once again, naanasad ko to explain another lesson in science, which is recognizing the importance of recycling, recycling, reuse. Uh, Hi kids, this is Teacher Des with my partner Jolabs, and I'm here once again para mag-explain na po ko ang another lesson in science, which is recognizing the importance of recycle, reduce, reuse, recover and repair in waste management. Now kids, before ko mag-proceed aning mga 5 R's in waste management, ako lang sang ipang-recap tong mga lessons na to nga nilabay na sa akong mga last nga videos, di ba? There are two properties nga akong gi-mention dito sa isa ka material. We have physical property and we also have the chemical property. And then sa physical property, kung na-change gani nga mahitabo ana, ang tawag gyud ana niya children is physical change. And then kung ang chemical property na sad ang ma-change sa usa ka material, ang tawag pud sa ila ana is chemical change. Now, kung atong i-observe karon pandemic man gyud karon no, then ang mga ginikanan karon kay busy kayo og pananom og tanom. Di ba? Busy kay sila, nananom na sila karon, kay nag-enjoy na sila. And then ang uban pod nara sa balay, nanghita na lag mga pamaagi unsaon nga mo survive sila. So, kita pod at this time kamo as young children, I want you to think of ways nga unsaon po nato nga makatabang ta sa changes sa ato ang palibot. Okay? So, before ko mag-proceed sa mga ways unsaon nato ma-manage ang atong kanang mga basura nato sa atong balay, ako sang i-explain ang meaning sa waste management. Ang waste management, children, is the activities and actions required to manage waste, including the collection, transport, treatment, and disposal of waste. So muni siya ang mga pamaagi nato unsaon nato ma-manage ang atong mga basura. And if you could still remember kids katong sa panahon nga napatay klase, di ba sa ato ang school na ay gitawag nga MRF, katong facility nga mag-recover sa mga materials, di ba? Para unsaon man to siya para atong mabantayan kung unsa ang mga materials nga pwede pa nato ma-recycle, pwede pa nato ma-reuse. So kana sila mo akong i-explain karon. So first, atong una nga steps on how to manage our waste. Ang pinakauna nga step is what we call recycle. Okay. Recycle gani children, muna siya ang pamaagi nga maggamit ta og usa nanay butang atong nakita dara pero gamiton nato siya in a new way, meaning na ay new product nga ma-produce. So like for example, mayon ka og kanang ligid or guma kana bitang gagamiton sa ligid nato nga wala na nakiyos na guma. Kung ato na siyang putlon-putlon and then ihikot nato sa atong silhig, ang tawag ana recycle. Kaya nga naman, ato naman na may bago nga product nga na-produce. Kaya ato naman gigunting-gunting siya, then ato na yung gihimog hikot. Meaning, dili na siya ligid tanawon. So, ang tawag ana nga step or ana nga pamaagi is, ang tawag niya na is recycle. Kaya ato naman siyang gi-produce into another product. So, another example sa recycle is kining mga candy wrappers. Diba? If makabantay mo, gipa-project mo, siguro nakaagi mo nga gipa-project mo sa inyong mga old teachers nga gipagunting-gunting ang mga candy wrappers. And then, pag humandan o gunting-gunting nga gagmay, gipabutang dayon sa usa ka kanang shape para mura siya display sa balay. So, muna siya ang recycle. Gigamit na to siya into a new form. Nag-create ta og bag-o nga form niya. That is
recycle. Ato siyang gi-recycle pagbalikin. Unsa man ang mga butang nga pwede nato ma-recycle, children? Pwede nato ma-recycle ang mga gitawag nato og plastic. Kana siya gina-recycle nato, like katong kuanta urban gardening ta. Last year nag-urban gardening ang atong school, di ba? And then unsay gipabuhat sa inyo, di ba? Gipadala mo og mga plastic nga mga bottles, like katong mga 1.5 nga Coke or bisag unsa na lang tong mga mineral water, di ba? Gipadala mo sa inyong teacher, and then unsa din ang gibuhat sa inyong teacher adto? Gigunting and then gihimo siya og tamnanan, di ba? So ang tawag ana recycle, ang tawag ana kids. Bali gikan sa empty bottles, giguntingan siya or giputol siya, and then gi-create siya og another product which is tamnanan. So recycle ang term nga gamiton na nato ana children. Okay? So muna inyong timan-an ha, kung mingon ta og recycle, this is one of the steps in managing our waste, pero kini siya nga step ato lang gigamit, nag-create ta og mga useful materials, gi-create nato siya into another product na ay bag-o nga product nga na form. That's recycle. And then unsa pa gyud ang mga other examples sa recycle nga inyohang pwede nga mahuna-hunaan. Like for example, kanang lata. Kung naamoy lata lugar sa gatas. Okay, unsay ginapabuhat sa ato sa atong teacher ana, di ba? Ginapabutangag decoration, ambot og naka-try ba mo ana sa inyong school nga gipabutangag decoration sa inyong teacher, and then unsa din ang nahitabo, gipabutangag bato o gipabutangan din og mga plastic nga kanang flowers. So that's recycle. Kaya nga naman gihimo siya into new form, or ang uban pod ang mga lata gihimo og dugian, so gi-recycle nimo siya into another form. Okay? So muna ang gitawag nato og recycling. Gi-recycle nato ang mga butang into a new product, na bag-o nga product nga na-create children. So munang first nato nga step in managing our waste. Second nga steps in managing our waste is what we call reuse. Okay? From the word re means you repeat, di ba? Imong utruhon paggamit. Use ang iyang gamit, utruhon nimo siya paggamit. So, take note ha, ang recycle ug reuse, ang kalainan sa ilang duha is that gigamit nimo siya bag-o, pero ang sa recycle na ay new product nga na form. Whereas ang reuse, dili nimo siya utruhon, wala kay bag-uhon sa iya, gamiton lang nimo siya pagbalik. Like for example, empty nga mga mineral water bottles, di ba? Usahay, pag palhuman na itong inom ana sa mineral water, ibutang na to sa itong balay. Pero ang uban ana is gina-reuse nila. Unsaon man nila nga pamagi nga ma-reuse. Sudlan balik og water para ibutang sa ref na din mo'y pitcher. So, na-reuse siya pagbalik ang empty bottles mo na ang reuse. Another example sa reuse, mga panapton, like sinina. Pag dili na nato magamit, unsay gamit na day niya, di ba, gahimuon og trapo. Pero wala na to giusab ang porma sa sinina. Same gihapon, sinina gihapon siya tan-awon, panapton gihapon siya tan-awon, pero ang paggamit lang sa iya lahi na from sinina into trapo. Pero gi-reuse lang nato siya. Wala na to siya gilabay, gi-reuse, gigamit nato siya into other uses, di ba? So from sinina natrapo, pero wala na bag-o ang composition niya. Walay chemical change, kumbaga nga nahitabo kay same ra man gihapon siya, or walay change, walay physical, walay chemical change kay mao ra man gihapon siya, sinina lang siya, pero lahi na iyang gamit. Gi-reuse nato ang mga old clothes. Muna ang reusing. Ang recycle, gigamit nato siya, pero nag-create ta og bag-o nga product out from that material, while reusing is gigamit lang nato siya pagbalik. Same material, pero gigamit nato siya again, maybe into different uses, di ba? So, muna siya ang reuse. Another example sa reuse children, kanang mga papers or bond papers nga sa front lang ang naisulat. So, usually muna akong ginagamit sa akong mga kids. Pag na ako'y i-print din, nasayop na ko ito pag-print,
sayang man nga akong ilabay. So, ang akong gabuhaton, dato na ko sila ipa-drawing sa ilang gusto nga i-draw. Dato sa empty nga page. Kung ang isa ka page na na-print, then dili na nako, nasayop to nako siya pag-print, then ang likod niya is kanang plain pa siya, napay pwede masulatan, o pwede pa nila magamit sa mga bata. So, gipa-reuse nako sa ilaha. Same material, same paper, pero gigamit lang into different use. Kay dato naman din sila nag-draw. Dato sila nag-color-color. So, at least na-reuse nako ang kanang usa ka material. So, that's reuse. Nagamit ka, same material, gigamit lang nimo pagbalik. Maybe in different uses, pero useful, good siya. So, pwede na to siya magamit pa. So, muna ang kalainan, kids, ha. When you say recycle, mga materials nga gamito nimo pag-utro, pero naay bag-o nga product nga ma-produce, na ay new product nga ma-form out from that material mo nang recycle. When you say reuse, gigamit nimo siya, pero same product, lahi na lang siguro ang pamaagi sa imong paggamit sa iya, ha, pero same product gihapon ang imong gigamit. Walay nausab sa iyahang form or walay nausab sa iyahang shape. Kay same product lang gyud gihapon siya o walay nausab sa iyaha. So kung atong tanawon, kids, ang atong palibot, daghan gyud kaayoy mga pamaagi on how to help manage our waste. So bisan og mga bata pa mo, naagid mo'y rule nga role ninyo nga inyuhang dapat gampanan para ma-manage na to ang atong mga basura nga dili siya magdampuog. Just try to imagine ganit, children. What if kung pila ka years dugay ba mag-decompose ang mga plastic, di ba? Or ang mga glass, dugay ka na sila mag-decompose na. Kung sige lang nato na siyang ilabay, dadun dato sa landfill, di ba? What do you think kaha ang mahitabo kung pananglitan og everyday maglabay ta? So, ang mahitabo gyud ana, children, is mudaghan siya, mag-build up sila dadto tungod kay it will take years for them to decompose. So, mapuno kadugayan ang atoang basurahan. So, muna nga ang atong government, ang school, nagkuan sila, nag-promote sila aning gitawag nga waste management. Aron nga matudluan ta mga kids kung unsaon nato nga atong mabantayan nga kini ba siya nga product, pwede ba nako ni siya i-recycle, kini ba ka nga product, pwede ba nako ni siya ma-reuse, or kini ba ka nga material, angayan na baka nako ni siya ilabay, or unsa ba ha. Okay? So, muna atong bantayanan, kids. Di ba sa atong school na ay tulo ka trash can nga gina-prepare sa ato ang mga teachers, if you could still remember it, na ay trash can nga gitawag natog nabubulok. Dadto nato ibutang tong mga basura nato nga malata. And then naapoy trash can nga gitagana sa atong teacher sa mga materials nga pwede pa ma-recycle. So katong mga plastic nga containers or dadto nato ginapapalabay sa atong teacher, katong mga papers, dadto ginapapalabay sa tuang teacher kay muman to ang mga materials na kanang recyclable pa or reusable pa, pwede pa magamit siya. And then naadan po'y basurahan nga gitagana para adtong mga materials nga ilabay na gyud or i-dispose na gyud siya, dapat dato na gyud siya sa basurahan paingon. Okay, so munang atong timan-an, kids, nga ginatudluan ta sa atong teachers, ginatudluan ta sa atong ang mamagpapa nga kabalot ta dapat mo manage sa ato ang mga basura or natay waste segregation dapat aron nga ma-aware ta nga ingani day ka importante nga maggamit ta sa 5 Rs. Actually 5 Rs gina siya, 5R kumbaga. Kato kung gingon sa inyo, recycle, reuse, reduce, recover, and repair. Pero sa module 4, sa module 5 sa science, duha lang ka R ang iyahang gi-focus, recycle and reuse. Sumura po na akong i-focus karon. Sa next nga module, sa module 6, kato na pong tulo ka R ang gi-explain. So, para dili mo maglibog, kini lang pud sa ang duha pud ang akong i-explain, and then sa next video after this, ako pong i-explain pud tong tulo ka R. So mag-focus lang ko sa duha.
So, let's do the recap para inyong madumduman pagbalik, no? Before ko mag-end. Basta timanan lang yun ninyo children nga. Kanang importante gyud kaayo nga atong i-manage ang atong waste. Ako gani as parent, no, mama man pud ko, ako ginatudloan ang akong mga bata nga dili gyud nila basta-basta ilabay ang ilang mga basura. Kay nganuman, just imagine kung pananglitan mag-build up na dana sa kanal. Unsay nahitabo mo nang magbaha kay wala na may kaagian sa water, makclog naman sila. Magtapok na dadto. So ako every time nga magpalabay ko sila, mingon jud ko ilabay sa basurahan, sa saktong labayanan. Kay dili ko gusto nga maanad sila nga bisan asa lang ilabay ang ilang mga basura. And even I myself, children, ako ginang gina-practice nga kung every time nga bisan og nako sa sakyanan og magsakay kog public nga utility jeepney, pag naagani ko'y basura na ako'y kanang dapat ilabay, ako nang ginabutang sa akong bag or ginabutang nako sa ako ang bulsa, mag-prepare ko ang nabutanganan sa akong bag. Nga naman, kay ako nang gi-discipline akong self nga dili nako basta-basta ilabay ang mga basura. Dili unlike sa uban nga, di ba, itong mabantayan usahay, pag magsakay sa jeep, pag magkaon, pagawas din ang kamot sa jeep, labay din ang basura, which is not a good practice, dili na maayo children. So atong bisang sa inyong young age, no, make it a habit nga atong i-discipline ang atong self. It's not yet too late nga i-discipline ninyo inyong self in managing your waste. So in atong bantayan kung unsa pagi mga angay pamaagi. So muna siya ang 5R, muna siya ang gitudlo sa ato aron nga atong mahinumduman nga kanang gipasabot lang ang 5R aron atong mahinumduman gyud kung unsaon nato nga ma-manage nato ang atong waste. So una, duha lang man to akong gi-discuss karon. You have recycle. Basta mo to yung timanan kids, ang recycle is ato siyang gamiton and then naay new nga product nga ma-form sama sa akong gikaingon pa kaganina nga katong mga candy wrappers, kung gunting-guntingon to siya, then ibutang dayon sa cellophane nga naay design, pwede na din siya mo cushion. So, recycle ang tawag ana. And then, last year sad, kung katok mga old students, kung nananaw sila karon, I know that they could still remember it, nagpahimo pud ko og lamp sa EPP nga subject, nagpahimo ko og lamp out from 1.5 nga bottle, among gi-create into lamp ang mga empty bottles. Nga naman, recycle ang tawag adto. Gihimo na mo siya into new product. Okay? So, that's recycle. Unsa pa gyud ang mga recycle? Katong akong giingon pa, gi-example ako kaganina nga, katong mga empty bottles nga gihimo og tamnanan sa urban gardening. Recycle ang tawag adto. From the empty bottles, nahimo siya tamnanan og tanom. So, to children ha, muna ang recycle. And then, ang reuse dayon children, gigamit lang nato siya pag-usab. Walay na usab sa iyahang form, walay na usab sa iyang component, sa iyang composition, sa anang material, ato lang siyang gigamit pag-utro. Like empty bottles, kung nag-inom ta og water and then wala na siya sulod, pwede na to siya sudlan pagbalik, then gamito na sad. So, that's reuse. Okay? So, that's all kids. Kana lang sang duha sa pagkakaroon. And then, hope nga mo subscribe mo kay para sa pag-upload nako sa next nako nga video nga follow up ani kay 5 hours man ni siya, duha ka hour ang akong gi-explain and then napay tulo ka hour. So in my next video I will be explaining the 3 hours. So hope nga mo subscribe mo and then do not forget i-share nato, you like and then you push the notification bell for notification and updates. Okay, so that's all kids. God bless you sa inyong pag-answer. Bye!